a good weather. We're here after an hour of longest and winding road with sharp curves. We finally arrive at Jardin de Señorita. Jardin de Señorita. Okay, so ano sila ang fries inside. Okay. Ningkuan man. Uy, nahilo na si Donya Ledge. Jardin. Oh! Nara ang coffee shop. Okay, naasa like coffee shop. So, medyo daghang tao no kay Sunday, family day. Mga pamilya-pamilya ang naadiri sa Jardin de Señorita. Okay, nice place. Cool place. Nice kay mga flowers. Okay. Okay. So, kuan siya, no? Okay, so we are at Jardin de Señorita. Wow! Very nice. Very cool. Okay, this is the little Netherlands of Davao. Okay? So, murag bag-o pa ko na ni siya na open. Jardin de Señorita. Okay? No, makita ni dito sa mga Instagram, Facebook, o mga kuan posts. Nice, kailang flowers, margyud kadak-ag plato. My God, unsagli ni mga ngan sa mga kuan, flowers nga ni. Marag dagko nga million flower ba. Pero na gyud ni siya ngan, nakalimot lang ko. Perting dagko sa mga buwak na. Puro buwak jud dining dapita. Jardin gyud, garden na garden. Napod sila yung mga little cottages, kay mga cute, kay mga pastel colors. Okay. Nindot sa ilahang mga plants. Nice. Okay, nice ang atmosphere. Okay, suroy-suroy may dinhi, no? Maskin init, pero kiber lang. Kiber lang ang init, kay medyo bugnaw siya. Na, wako kakitag dalya dito. Wala, ninduta man kain nila mga flowers. OM. Sorry. Maskin kutsarita, nindut kay tanawon. Cool kaayo, pastel colors ang ilang mga cottages. Nice, eye candy kaayo. Nice to see. Ngato na. Arya, dance na Arya. Okay, naapod sila ani morag windmill cottage, no? Windmill shack. Na diri sa mga buwak na area. Puro ra gini rows and rows of flowers. Nice. Wala, kanindot sa mga flowers. Uy, kanindot ba? Wala. Okay. It's init kayo, pero bugnaw ang hangin. It's like being in Baguio, char. But we are in... Hoy, asa galito? Joy, Kapatagan na ni? Wala na ta sa Digos? Wala, nice kayo mo dia. Stop! Stop sa kayo. Nice kayo. Okay.
Ay, di ko tagnas na kay ganahan lagi ko mag... On your right side is the... Wala, mabuang ko sa mga flowers. Ginoo ko. Mother, this is for you. Yan. This is for you, Mother. Ano di siya nga? I wish you're here. Laag lang ka mo. Lagi. Area o gab-gab ha? Kay o. Open. Uy, mahappy good si Mother, ani. Kay ganahan siya kay flowers nga pink and red. Kana colorful. Oh. Tura. Uy, mura tag nasa Baguio. Init kayo, pero ang hangin is so cool. Hala, sa maning. Ana. Kani, oh. My gosh. Ang saan siya nga buwak? Masyag orchids, pero ground. Mauna siya. Pagkadaghan. Pagkadaghan sa mga bulak. Dili man ni roses. Yeah, these are dahlias. Pink, yellow, orange. Oh, sure. Nakita ka sa akong vlog. Ay, dugay jud. Sige, maglakaw na. Ana. Okay, naglakaw ka sa mga yellow nga kabulakan. Ka mga gwapa ba ani? Nagi. Ako na gwapa. Ako man dili mga gwapa ani. Hey, we're so overwhelmed by the dahlias of different colors. Diri. Oh, the skies are clear. Woo! Pwede dili sa mamuyo. Wala di gastong aircon, dili ta electric bill shock ba? Ay, sorry. Ano, oh? Oh, tanawa. Tanawa talid. No? Feel na feel. Landong lagi. Bitaw ko no. Nindot. Allah. Nice kaayo. Okay. More siya little Baguio. Di na ko ganahan mo move. Kay nindot dere. Maskin init pero carry. Nice food ang color combi ani nga pink bicycle with sweet honey nga pink. Ang backdrop ani katong more cottage nila. Unsa kay sud ana? Hey! Mag-ride ka, Arya? Okay, so nice, no? Mga tao nagpadaplin dito sa mga kakahuyan kay bugnaw ditong dapita. Nagpabugnaw. Sa flower gid siya. Ka nice. More siya plastic but it's true. Okay, so this is Jardin de Señorita. Kisses, sana all. Okay, so nangambog mi ani, no? Nangambog mi kaya adto mi sa Purple Hill. Okay, mag-ambog gadapit sa bridge. Pati ilahang mga buwak dito tingali purple tanan. Nya ang bridge maklaro na gid nga purple. Purple ang mga colors. Mga gitawag siguro Purple Hill. Pero before ka masaka dito sa hill, muambog ka una, mulatas ka sa Purple Bridge. Nya mao ni ang makit-an samtang nagpanaog muna ang view green na green. Lots of green maskin init. Green gihapon ang mga palibot. Very fresh. Nature na nature kid So kaayo ang purple. dating. Purple This Hill. is the Purple Bridge. Okay, si Erlon. Okay, Picture si ang bana sa signage sa Purple Hill.
And then manaka namin. We're here. We're here. Muginawa na. Ay. Grabe kining. Grabe siya Purple Hill kay. Mag-vlog ka. Ang vlogger maghalal. 10 minutes. Mula. Para di hanga ako. Mo saktong vlogger. On the spot. Pati ang halal. Wala. Mo din ni siya. Purple. Mo din ni Purple Hill. Kay Purple. Pati ang Eiffel Tower na yung purple. Ang akon man sa purple. Everything purple. Ilang CR. Gihangak. Gihangak ang vlogger. Gihangak. So, Purple Hill. All purple. Okay. Sige. Ato na siya explore. Uy, may piano dito. Sunod na po diri. Daghan kayo. Unsa ni mga zinya? Unsa tingan na? Basta makalipay na rin dapita. Hangin. Init siya pero hangin. Over there. Saka to dito nga purple building. Okay. May mga okay. Nice. Unsa man siya function room. Oy, and naman. Under construction pa. Okay. Yung mga violet. Okay, so that's it for Purple Hill, no? Balik ta dito sa Pikas Bungtod. Agi na pud taning Purple Bridge. Hal-hal, another hal-hal na pud ni kay murag tungas na pud. So that's it for Jardin de Señorita. Mao ni makahappy nga lugar. Mga pang pamilya.